Mas gipalapdan sa Kapitolyo sa Subo ang 11 round sa Caravan of Provincial Government Services karong tuiga tungod sa mga napuno nga serbisyo. Karong tuiga aduna nay napuno nga medical o dental services, apil na usab ang eye check-up o veterinary services. Niadtong Marso 4 ug 5, giablihan ang 11 hugna sa Caravan karong tuiga dito sa lungsod sa Tabuelan o gisundan kini sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan. Mao kini ang ikalimang caravan sukad kini gilunsad ni Gobernador Gwendolyn Garcia niadtong Pebrero sa miaging tuig. Usa sa mga serbisyo nga nakagamtaman sa mga Subuanon mao ang eksaminasyon sa mata nga gipasiugdahan ni Dr. Tess Herosa kinsa nang hatag usab og libre nga reading glasses ngadto sa mga dili makapalit niini. Aduna usab gipahigayon nga oral health check-up ug diagnostic services sama sa pagpang X-ray, electrocardiogram o ECG o complete blood count nga gipahigayon sa Provincial Health Office gamit ang mobile clinic van gikan sa Tercero Distrito nga gipahuwam sa buhatan ni Deputy Speaker Pablo John Garcia. Samtang ang Provincial Veterinary Office nagpahigayon og libre nga pagpamakuna sa mga hayupan batok sa rabies ug konsultasyon og laboratory services sa mga hayupan. Gawas niini adunay gi-turn over nga ambulansya ang Kapitolyo ngadto sa Bugo Provincial Hospital o District Hospitals sa Daan Bantayan ug Bantayan. Kini nga mga ambulansya hitsa sa X-ray machine, oxygen, cardiac monitor, defibrillator machine, blood pressure apparatus, nebulizer ug uban pa. Sama sa naandan nga mga caravan, padayon usab ang pagpanghatag sa Kapitolyo og assistive devices alang sa mga lolo ug lola ug mga bata nga dunay espesyal nga panginahanglan. Vitamin packs alang sa mga opisyal sa mga barangay ug volunteer workers. Recognition sa centenarian, mga binhi sa utanon, seedlings sa dwarf coconut ug mga similya sa tilapia alang sa pagpahigayon sa laing hugna sa Sugbusog program ug indemnity checks alang sa mga mag-uuma. Karong pagsugod sa tuig, nag-apod-apod usab ang Kapitolyo og personal group accident insurance sa GSIS ngadto sa mga mayor, vice mayor, mga konsihales, trabahante sa barangay, ilabi na ang volunteer workers nga nagserbisyo sa katawhan nga walay sweldo. Daghang kayong salamat daghang kayong salamat sa paghatag og wheelchair ninay kay dako kay kinig ikatabang labi na sa iyang inadlaw nga pinahanglan og makatabang sa pag-eskwela po nya makahatag kini kag andaan sa mo paglihok-lihok sa adlaw-adlaw. Kanang cash incentives dako jud bi og pasalamat kang GOB kay gitagaan biliya og cash incentives kay gabay ra kayo among honorarium sa among barangay. Gikan siya sa sinugdanan pagka gobernador hangtod ron maayo kayo siya sa tanan og sa amua nga mga barangay health worker. Lipay kayo bi si GOB, iya jubing gitagad jud niya ang mga barangay health worker. Ang pagpangalagad ni Gobernador Gwen Garcia, wala gisandig pinaagi sa pagpakatap og daghang mga tarpaulin aron makuha ang paghigugma o pagsalig sa mga Subuanon. Kundili iya kining gipakita pinaagi sa mga buhat, diin siya nailhan nga buhat ang pasultion. Ang tanang mga adlaw, nagisalikuway nato ang akong kaugalingong personal na kasayon. Tanang mga adlaw na magbuwang kong katulog, tanang mga adlaw na musakay ko kapalhabal aron ako moabot sa lugar, nakakita ko kung unsay sitwasyon, musakay ko barokod, aron ako maabot ang sunod ng lungsod. Tanang higayon, tanang higayon. Nagisalikuway ko ang akong kaugalingon tungod kong alang sa mga Subuanon nang hinakot ako na magpabilin sa matagkasing-kasing sa mga Subuanon kay di ko ni manukok o tarpulin ang tibuong probinsya. Sheila Gravinez, Balita sa Subo.